dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Kadagkuan sa Police Regional Office 10, dismayado sa performance sa kapulisan sa Cagayan de Oro City tungod sa nagpadayong kriminalidad. Bisan pa, gipahugtan na ang seguridad sa syudad. Ano ang report? Adlong Martes, usa ka shooting incident ang nahitabo sa Cagayan de Oro City, partikular sa Barangay Kamaman-an, nga gikaangol sa usa ka individual. Butang nga gikaalarma sa Police Regional Office 10. Sanglit nahitabo kini taliwala sa gipahugtan nga seguridad sa syudad. Matod sa Pro-10, dismayado si Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman sa performance sa kapulisan tungod sa hitabo. Dili siya excuse o dili acceptable nga ga-intensify ta sa atong checkpoint and then naay mga shooting incident, so wala nalipay ang ato ang regional director sa performance sa atong mga kapulisan. It's a wake up call. Tungod niini, gipulong sa opisyal sa Pro-10 ang kapulisan sa Cagayan de Oro City Police Office. Gipaabot sa opisyal ang iyang pagkadismaya sa performance sa kapulisan. Tungod niini, gimando nga mas pahugtan pa ang pagpatuman o mga anti-criminality campaign sa tanang lugar sa syudad. Sa maong mando, abli ang kokpo niini ug nagpasalig nga buhaton ang tanan aron matuman kini. Atong City Director, human sa minsay sa atong Regional Director, na kitay gihimo napod siya konferensya nga gihimo nga hinalian nga kung unsa ang mando ato gayud kanang tumanon ug kung unsa alayon. Nanawagan sab ang kapulisan sa tanang Cagayanon nga gileyo makigkoordinar kanila ug galing adunay mamatikdan nga kriminalidad sa ilang lugar. Ang Kapsay ug Kalinaw, trabaho kini sa pulis pero responsibilidad usab nato kini sa komunidad. Busa makig-alayon kita ug makighiusa kita para sa atong tumuong katuyuan sa Kapsay ug Kalinaw sa tibuok Cagayan de Oro City. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.